Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paulines o GMA Regional TV. Bulahang adlaw nga Domingo mga igsoon ko diha ni Kristo. Uban sa mapasalamaton nga kasing-kasing tungod sa walay kinutuban nga gugma sa Ginoo, nga sa adlaw-adlaw atong natagamtam, magsadya kita og magmaya, tungod kay ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi, makig-uban na usab kanato nining atong kasaulugan. Ug sa makausap pa mosangpit na usab kita sa makagagahom nga amahan, nga unta iyang patalinghugan kining mosunod nga mga katuyuan. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, amen. Ang kalinaw, maana kaninyo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala. Arumaandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga magagagahom sa tanan. Kaninyo mga igsoon, nakalapas ako dako yamot sa una-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel, santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Amahan, iusaha kami sa una-una o sa kasing-kasing, dini sa among gugma lang sa imong gisugo kanamo. Niining kalibutan na nagkausab-usab, tabangi kami ipagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Hinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang gingon sa Ginoo nga labing gamhanan, adtoa kining tinugyanan nga atoa sa Sebna, nga maoy nagnumala sa palasyo sa hari og ingna siya. Palagputon ko ikaw sa imong katungdanan ug gikan sa imong nahimutangan. Niadtong adlawa panhion ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, anak ni Hilkias, ug suluban ko siya sa imong biste, ug baksan ko siya sa imong bakos. Ug itugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang pangulo sa molupyo sa Jerusalem ug sa Juda. Ug isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya mo abli niini ug walay makasira. Musira siya niini ug walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit daw usa ka ugsok, ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot.
Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibok kong kasing-kasing. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Nagasimba ko dito sa imong balang nga templo. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ang imong ngalan, tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong giligon sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang Ginoo hataas, apan nagatanaw siya sa mapaubsanon. Ug nakaila siya sa mapahitason, gikan sa halayo. Ang imong kaayo, O Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong mga gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Kinutlugikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, pagkabahandianon gayud sa Dios o pagkatulog karon sa iyang kaalam o kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom, kinsay makasabot sa iyang mga paagi. Sumala sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa huna-huna sa Ginoo. Kinsay makatabang kaniya, kinsay makahatag kaniyag bisan unsa, aron iyang baslan. Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang, ug mahimong maukaron ang tanang butang, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya, sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, Ginoo. Unya, miadto si Jesus sa yuta dool sa lungsod sa Cesarea Filipo. Ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tawo, kinsa man ang anak sa tawo. Sila mitubag,
May nagingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nagingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nagingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mo ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Gingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod. Kay kining maong kamatuoran, wala mobot kanimo gikan sa bisan kinsang tawo, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga tuwa sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kon ikaw, O Kristo. Baka hinigugma kay Kristo, mayong buntag kaninyong tanan. I greet kanang atong mga modern-day evangelizers where the digital space is converted into worship space. Thank you kaninyong tanan, ang atong mga madre, ang atong mga technical experts, ang atong ministries sa music o lecturate. O in a special way, kanang atong sa mga panimalay nga naga-participate sa kining santos nga Eucharistia, especially ang atong mga lolo ug lola, ang mga gagmay nga mga bata, o kanang may ginabati nga sickness karon. We are in solidarity with you as we offer this Mass for you. Mga hinigugma, sa akuhang pagsuroy-suroy dito sa Roma, sang bago pa lang ako nagtuon bilang student priest, na wala man ko, no? Siguro kay naive kaayo o bag-o lang, neophyte. Kapoy na kaayo sa paglakaw, so I sought refuge and rest sa usa ka simbahan ug nagluhod ako sa may altar. Didto medyo nahibulong man ko kamay kay naa sa ilahom sa altar ang kadena. Though intriguing kaayo, unsa man na ay kadena nga puthaw ba, steel chain or iron chain. I approached closer for further investigation ug gibasa ang nakasuwat, San Pietro in Vinculi, Saint Peter in chains. I was amazed ug nagampo ug nagpamalandong spontaneously sa kinabuhi ni San Pedro kung paano siya gipili o gitawag nga Pedro gikan sa karangan nga Simon. Ug ang iyang istorya kung paano siya ginset free sa atong mahal na Ginoo sa kadena nga nagapos sa iya. Mga hinigugma kay Kristo, ang Ebanghelyo karong Domingo portrays kining beautiful encounter in a special way between Peter and the Lord that transformed and revolutionized his life. Now, kining question, who do people say that I am? This question of our Lord, based on the general survey of public opinion, is a question directed to the mind. What is my identity according to the opinion of the people? Answers given by the apostles included John the Baptist, Elijah, and Jeremiah, meaning you are according to the pulso ng masa, a holy man, a great prophet. The second question, and you. I invite you to be very mindful of this particular phrase, and you. Who do you say that I am? Because this will qualify kanang ikaduha nga pangutana sa atong mahal nga Ginoo. Who do you say that I am?
I can just imagine the silence among the apostles. Nga naman, the question was no longer directed to the mind, but rather to their hearts. No longer based on public opinion, but on their own personal experience with Him. The appropriate articulation of the question would be, in relation to you, who am I really? Kini, we experience this between lovers, in crisis moments you ask, who am I really in relation to you? Here the question takes a deeper turn. It's no longer conceptual, but rather personal and relational. The awkward silence was broken by one voice. It was Peter's voice. And impetuous and emotional as ever, he responded, "You are Christ, the Son of the living God." The word used here is Christos, meaning Messiah or Savior. The powerful impact of this is that it was an audacious and bold confession of faith, but it was also how Peter encountered and experienced the Lord, guided by the Holy Spirit. For Jesus, it was very important that His apostles understood His person and mission before He will proceed to the crucifixion. And it was at this very moment that He asked them, "Who am I to you? Do you understand my person and my mission?" After hearing this, He then gifted Simon with his true identity. Take note, Simon, henceforth, Petrus, meaning rock upon which the foundation of the church will rise. Pero mga hinigugma kay Kristo, pagkahuman nini, kadaghan pa ang sitwasyon nga si Pedro, ang iyang movement, ang iyang action, dili faithful and true to his name nga rock. Oo, siya ang una nagdeklarar nga si Jesus Kristo. Pero katuluman ka beses, not once, not twice, but 3 times, nagisalikway niya ang Ginoo. Oo, una siya nga nagtapak sa tubig, while others viewed Jesus as a ghost. He believed and he walked on the water. Pero pagkakita niya sa dagko nga bawod, siya man una, who began daw malunod ba? And then the Lord saved him. Siya man ang nag-announce, "I will follow you wherever you go." Pero siya ang gitawag sang Ginoo, "Palikod ka, hawa ka Satanas, kay imo ang plano, dili ang iasang Dios." In these situations, he acted mostly out of cowardice. Asa naman to ang bato nga isog? Inconsistency. Asa naman tong bato nga firm and constant? Recklessness. Asa naman tong bato nga immovable o stable? Nawagtang na, nawala na. He in fact, in these occasions, did not stand true to the name given by Jesus. Daw pareho mani nga si honesto iyangan, pero dili siya honest. Si perpekto, pero dili man perpekto. Si husto, pero dili man husto ang iyang aksyon. Mauman kini, same logic kay Pedro, or Rocky, pero more of spongy or SpongeBob kung sa mga bata, Dili bato, pero mahumok man nga bato. Unsa na batwo? So, mga hinigugma kay Kristo, na ay contradiction ba? Mao ni paradoxical si Pedro. Pedro ang iyangan, pero ang iyang binuhatan, not true. He was not living true to his name. Question, nagsayop bala si Jesus sa iyang pagtawag sa iyang Petrus? Was Jesus a poor judge of character? Or Jesus saw something deeper to the core that none of us saw before? I'd like to end with an illustration from St. Luke, Ebanghelyo ni San Lucas,
Kapitulo 22, versikulo 62. Luke 22:62. I bring you this particular encounter between Jesus and Peter because this will again define the rest of his ongoing story. Remember, at this point, Jesus was captured and dragged in prison, sentenced, flogged, and shamed. Peter, unlike other apostles, stayed. Take note, he stayed. Very important. But when confronted by others kung kailan niya si Jesus, ang iyang tubag, denial 3 times as well. After he denied knowing his master, it was at that same time that Jesus was brought out. I invite you, mga hinigugma kay Kristo, to use your imagination of faith. Now, naatay camera, no? Ginagamit natin zoom lens, kanang slow motion. While passing through the crowd, Jesus turned and looked at Peter. Their gazes locked. For one moment in time, they gazed at each other. The next line of the sacred scriptures describe the scene that followed. When that happened, when they gazed at one another, then the next verse described the reaction of Peter. Peter ran outside and wept bitterly. Grabe kayo, nagdagan pagawas, o grabe kayo perti ang iyang paghilak ba? So mamangkutana kita, ngano man maukini ang iyang reaction when he looked at the eyes of Jesus? Perhaps we can accept he realized his betrayal. He accepted his guilt and his own regrets. But commentators would say there is a deeper reason, and I would like you to know this. When he looked at the gaze, at the eyes of Jesus, Peter saw the same look of love. When Jesus told him, "You are Petrus," Jesus was looking at him with great love. And that same look never changed. Even he committed betrayal 3 times. It's as if Jesus was telling him, "I understand, but I believe in something more in you. For me, you will always be Petrus. I understand. I have never stopped believing in you. I have never stopped loving you." Wow! This is so powerful. If you ask me as a theologian, it is in moments like this where Simon becomes solidified as Petrus. The solidification of grace. I don't know if there's a term for that, no? By grace and by the love of Jesus, Peter becomes stronger. He discovers his capacity to rise from betrayal and infidelity, to become faithful to the Lord till the end. Brothers and sisters, together with the other moments he was saved by the Lord, especially at the time in the resurrection, Peter truly became the rock that Jesus envisioned him to be, the leader of the apostles. This is why later on, and I go back to San Pietro in Vinculi, the chains could not hold him. The chains were broken. The prisuhan could not even detain him. This is why even though he told this poor man, "Silver and gold I have none, but my faith in Christ who died and rose." Grabe kayo. Take note, cowardly, inconsistent. Now, all he had was the faith in Jesus Christ. I give you this and I tell you, rise and walk in the name of Jesus Christ, whom I believe. And the miracle happened. That lame and poor man rose up, healed, and walked towards health. Mga hinigugma, nag-start kita sa broken chain dito sa simbahan sa Roma. Usahay kita man shackled or chained in becoming who we are meant to be.
the best version of who we are because ang atong kadaghan nga mga sala usahay ang masinati naton nga sakit ba limits our belief in God. Karong Domingo sa Santos nga Ebanghelyo, dawaton naton, let us receive the good news, the message of hope. Ang pagka-Petrus ni Simon, dili siya one moment in time. It was a constant work of grace based on the love of Jesus. Jesus' love and grace is what made Peter Petrus. The love of Jesus is what made him solidified in love, fidelity, service, and mission. Kanatong tanan, may we allow the love of the Lord to reveal to us our true identity and not to subscribe to the script of negativity. Let us believe in the hope that Jesus can give to us all. And when we do this, we will share the beautiful story between Jesus and Peter. When we do this, kitang tanan, we will find our true identity and our true mission in Jesus Christ. This is the beautiful story, the beautiful gift of Jesus to Peter, and also for you and for me. So help us, God. Nagatuo ako sa Diyos nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo ay anak kabugtong Ginoo nato, panamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ang anak ni Maria nga Birhen, sa sa sugo ni Poncio Pilato, krus na matay, gilubong, mikunsad sa mga minatay, mga banhaw, isaka sa langit, katuo sa Diyos nga Amahan, aga, gikan dito, mabalik siya, sa mga minatay, sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pangayoon ta sa Dios Amahan, ang grasya nga mamahimo kitang tinuod nga sa munod ni Kristo, sa matag pag-ampo moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan ug sa mga nangulo ni ini, ilabi na sa atong Santo Papa, nga unta magpabilin sila nga magmalig-on sa ilang pagtuo sa mga kang Pedro, ug nga unta ilang matagamtam ang maaghop nga kasing-kasing ni Jesus sa mga makasasala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga namunuan sa gobyerno, nga hikalimtan unta nila ang ilang kaugalingong interes, ilabay na nining panahon sa pandemya, aron maatiman nila ang kaayuhan sa kinabag-ang hutong sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga Kristiyano, nga unta mamahimo silang tinuod nga mga saksi sa buhi nga Dios, aron diha sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi, mamahimo silang sumbanan o kusog niadtong nawad-an sa pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa salugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang niadtong mihalina, nga makabato na sila sa kinabuhing dayon nga gisaad ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Orasyo Emperata. O Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga huna-huna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangot.
Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangalyupo usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusas sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Langit-dong Amahan, sa imong gugma kami nagalaom, patalinghugi ang among mga pangaliya, nga among gipadangat pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kabalo na ako og inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang sab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo, mao'y naghimo ka namo ang katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw ug kayusa nganhi sa imong simbahan, kini ang magipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Manang sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunay ang makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa pagpakasala sa imong mga anak ug pagpahilayo nila sa imong panakigalaay, imo silang gibalik papakigiusa kanimo pinaagi sa dugo sa imong anak ug sa gahom sa Espiritu Santo. Imo silang giusang ngadto sa pagkaimo nga simbahan aron mausa sila sama kanimong Amahan. Nga usa ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo. Imo silang gitawag aron mahimong katawhan nga magdaig sa imong kaalam diha sa tanan mong mga buhat.
imo silang gihimo nga lawas ni Kristo ug templo sa Espiritu Santo. Busa, uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel, karon sa tanang adlaw sa among kinabuhi. Sa pag-awit sa imong himaya, diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, ano pagsantos nining mga kasa, ano mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, niatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan nini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanak, si Kristo, si Kristo, siya aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kayo mo kaming giisip nga ngayan, nga matubang ug mualagad kanimo. Himoa kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, bag kayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong,
kaluyi kaming tanan, imo kami angayan ng makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga imayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagawom nga amahan, diya sa keusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, ang tud sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Magayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. At tayo kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug maliw sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Imo man ang tingharian, kahumugang inayan, ako sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi nga pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atay kini sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maana kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay.
Kini maong kodero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat, magdugang unta dinhi kanamo, sa makaali magahom sa imong kugma. Tultuli og agaka ang among mga palingkamot, aron makapahimuot kami kanimo, diha sa tanang mga butang, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Sa amon pinalangga nga mga karon mga igsoon nga naa na sinati nga mga balatian or illness, we are assuring you of our prayers, of our solidarity. We invite you now to bow your heads and surrender everything to the Lord and allow the power of His love, the power of His grace to flow through digital space, to become space where healing, with the miracle of healing, the miracle of His comfort, the miracle of His compassion and care will flow towards you. Magampo kita alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dunggang pangamuyo nga among gihalag alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit na iusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini amo gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo, diha sa kausa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nining bahina o bani ako ninyo sa pagpasalamat sa Ginoo tungod kay sa iyang makanunayon nga grasya ato na usab na ihatod kaninyo kining santos nga Eucharistia sa telebisyon. Daghang salamat usab sa GMA Regional TV sa ilang pagdawat kanato. Salamat ilabi na kang Anne Maritan, ang station manager sa GMA 7 Central and Eastern Visayas. Mapasalamaton usab ako sa atong choir, ang Kanta Sugbo Choral, ang atong lectors, ang TV crew, ug sa atong tanang sponsors and benefactors. Kamong tanan usa sa mga dako nga hinungdan kung nganong nakabalik ang misa sa telebisyon. Labaw sa tanan, madamo gid nga salamat sa atong mass presider, ang talahoron nga auxiliary bishop sa Archdiocese sa Sugbo, His Excellency the Most Reverend Medifil Billones, DD, ug kang Reverend Rohel Morillo, ang atong deacon. Ato sa ubanan sa atong mga pag-ampo si Reverend Rohel sa iyang pagpangandam, sa iyang ordinasyon sa pagkapari. Sa makausapa, daghang salamat. Before the final blessing, once again, we would like to thank our volunteers, all of them gathered here,
to bring to you the grace of the Holy Eucharist. Thank you for GMA 7, our sisters, and all the volunteers. We pray na kining atong santos nga Eucharistia would generate hope and healing kanatong tanan. We send our special greetings kana sa atong mga lolo ug lola, atong mga bata agamay, o of course kadong mga ga-experience karon sang some kind of illness. Kining pandemya, dagan kitang naapektuhan. Magsalig kita sa Ginoo, magpagligon sa atong pagtuo. With God's grace, we will overcome. And so we send special hugs sa atohang mga elderlies, aton mga igsuon nga naay sickness, o kaninyong tanan joining us via this celebration of the Holy Eucharist. Salamat kaayo for joining us. May the Lord release and grant you blessings of healing in your life. Ang Ginoo maanad kaninyo. Manaw sa kanin. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.